Father Kevin ug ako naami din ni karon ulakip ang duha ka mga seminarista sa St. Joseph Seminary College. Naami din ni karon aron sa atong gitawag og Seminary Sunday. Sa aton nang naandan ang Seminary Sunday, usa na siya ka practice tradition sa atong diocese aron pagpakita sa atong suporta sa atong seminaryo. Ang atong seminaryo na ay kapin 20 ka mga seminarista. Dahil halos mo 30 ka buok o 30 ka pinlakip ang naa sa pre-college stage nato. So niya kami karon aron pagpangayo sa inyong suporta. Nga hinaot nga mapakita nato tong pinaagi niini nga ang atong mga seminarista nga naa sulod sa seminaryo wala sila nag-inusara sa ilang panaw nga naa di ay mo nga andam mutabang kanila. So ang atong collections karon ato nang iandam para sa atong mga seminarista nga naa sa seminaryo nagpaporma sa ilang kaugalingon aron pag-alagad kanato. Okay, so sabot nato na ha. So hinaot nga ug unsa na inyong mga dala din ng mga una tingali financial, ikaduha unsa nang mga in-kinds nga naan ninyong buot ninyo ihatag sa seminaryo o kaha unsa ng mga pag-ampo nga iapil niyo sulod sa sibotron. Balag wala may kwarta sulod ra sa sibot nga pag-ampo nako ni para seminaryo. Okay? So, mao na among tuyo dinhi karon. Now the gospel speaks about greatness. So, unsaon man jud para mahimo tang labaw sa tanan, mahimong dako, mahimong banggiitan. Sa atong mga panimalay, normal kaayo nga naa ang sibling competition. Maybe nakadungog na mo ni ana ang termino. Kana ganing mga igsoon nga mag-indigay kung kinsay labaw. Normal kaayo na. Kung naa kay igsoon nga grabe ka bintahoso, congrats. Kung naa kay igsoon nga di jud magpapilde, kay ganahan siya ang mahatagan og priority pirme, congrats. Kung nakakaigsoon nga ganahan nga ang kadaghanang pabor adto kaniya. O baka ha, kung ikaw ang suyaan kaayo, kung ikaw ang ganahan nga pirmi masunod sa pamilya, kung ikaw ang ganahan nga siging maoy mauna, kung ganahan ka nga ikaw ang kanunay nga paboran, congrats, this homily is exactly prepared for you. One of the hardest things we can find in the gospel is the lesson of greatness. Kana bang unsaon para nimo para mahimo ka nga tinud-anay nga labaw sa tanan? Lisod ka ina sa ebanghelyo. Ngano man? Because we often measure greatness according to the favors we receive. Maum ko na itong kalagmitan, nga kung daghan gani kag pabor, nga nadawat, pasabot ana, abang giitan, yun yung tawana, imagine nang matalay sa LTO, muditsura. Banggiitan yun yung tawana. Para nato, kung daghan kag connections sa daghang mga ahensya o mga offices aron makasulod kadayon og trabaho, mao na greatness. Para nato, kung well provided ganita nga wala jud ganita makausa makasulay kapas mo, we are great. But again, the gospel testifies that greatness is not according to all goodness we receive, to all favors we acquire, to all things that people would wish to give us even without our asking. Kana gani mga tawo nga hatagan gani bisag wala na ngayo abang giitan yun ang tawana. But according to the gospel is the other way around. Because greatness according to the gospel is quote unquote service. Pag-alagad. Manay makapanggiitan sa usa ka tawo according to the gospel. Ang dakong mga tao, maukadtong mga tao nga kabalong mo alagad. Unsay gisgutan sa ebanghelyo kabahin sa pag-alagad? First, service is for all, especially the least. Service
is for all, alang sa tanan ilabin na sa atong mga igsoon nga gamay diha sa katilingban. Kanang kabulokang moalagad sa tanan ilabin na sa mga mas nagkinahanglan, maunay tinuod nga nagpakabanggiitan. Nganuman jud nga ang Ginoo ganahan man nga moalagad ta sa mga tawo nga dili makabalos. It's not that God wants us to merely practice service without thinking of any compensation. Ang Ginoo ganahan ra jud na siya nga okay, maayo ni siyang bataa kay kung muhatag siya moalagad siya, wala jud ni siya gawna-una og unsang pangbalos. Dili na mao punto ra sa Ginoo. God rather wants us to see that there's joy of serving others. Mao nay ganahan nga makabot ipaabot sa Ginoo kanato nga naay kalipay dira sa pag-alagad sa ubang tawo. Ug kun moalagad ta sa mga tawo kansang kinabuhi nagkagidlay, kabalo na pod ang Ginoo nga mopaangay. Sama sa atong tuwag sa Salmo Responsorio, ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Ang Ginoo kung kabalo lang gyud ta moalagad sa usa ka tawo to empty ourselves in serving other people. Wala jud taon mga tao nga nagtabang sa iyang isig ka tawo nga namatay tungod sa pasmo. Kung ang Ginoo maoy nagabuhi kanimo, dili jud ka magkalisod, dili ka mapasmo. God provides. Second, arita sa atong readings. Lesson from the second reading, according to the second reading of St. James. Service means going beyond oneself. Ganing imuhang mugobian ka sa imong kaugalingong mga kahangol, imong jealousy, imong mga kaugalingong mga panginahanglan. Kung ikaw gani kaugalingon ra nimo ang imong gisiging gitagbaw matud pa sa ikaduhang pagbasa, mahimo gayud nga gubot ug samok ang imong kinabuhi. Makaingon ka nga, nindot ka ining kinabuhi kay ako agong kaugalingon ang gisiging giuna. Pero according to St. James, maunay source nga nung nagkagubot-gubot imong kinabuhi. Kanang mga hangol, gubot ng kinabuhi ana. Di na sila katarong og tulog kay nagsigi una-una sa ilang gitigom nga bahandi. Karon usisahon kuno nato ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Ang ato bang kinabuhi nakapokus lang sa pagtagbaw sa atong kaugalingon? O nakakita ba ta nga ani kagubot nga gidala sa atong kinabuhi? Let me end by sharing with a story. Sa gawas, sa usa ka simbahan, nakaistorya na ako ang usa ka naka-wheelchair nga nagpalimos, nagsakay sa wheelchair. Then, naka-wheelchair siya, sanglit, deformed man ang iyang mga tiil o dili siya makalakaw. Kindol, nakikistorya man ko niya, so iya kung gipangutana, Brad, kabalo ba kag nganong naay mga tao nga parihan namo? Ngano kung nung naay mga tao nga parihan niya nga maglingkod sa wheelchair niya, ang kinabuhi, igura Diyos pagpangayo. Ako nga equipped with the lessons of theology, dagang mga nakatunan sa teolohiya, especially about the problems of evil. Apil na sa among ginaatubang sa ginatunan sa theology nganong naay evil sa kalibutan. Siyempre, na ako'y manggipanguna na ang mga answer, ilabi na nga, design na sa Ginoo. Design na siya, apil na sa iyang design, nga naay rason ang Ginoo ana, and many other theological calisthenics. Daghan kayo kung mga gipanghuna-huna nga, andam na ko itubag kaniya. But before I formulated an answer, he said, ang rason good ani Brad kay nganong naay mga magpakalimos para nako para mas makahimo ang Ginoo og milagro. Para makahimo ang Ginoo, makapakita ang Ginoo sa iyang milagro. Brothers and sisters, there are many people around us waiting for miracles to happen. Lingi-lingi ay inyong mga palibot, ang inyong pamilya, ang mga tao nga naa sa inyong atong katilingban.
There are many people waiting for miracles to happen. Ug tingali, kung makabalo lang kang moalagad, makabalo lang tang moalagad sa mas nagkinahanglan nga tao duol nimo, and to go beyond your own needs and self-satisfaction, tingali, you become a miracle for other people.